I know I may be young, but I've got feelings too. And I need to do what I feel like doing. So let me go. Asa ta? Dagat. Sa dagat apod? Dagat apod. O gunsa tas dagat? Hey guys, this is Ella and welcome to my YouTube channel. My goodness! So, lahira dyan makakitag dagat naman. Ignoy jud me. Ignoy is ignorante. So, yan. Whew. Ayan na ninyo tanawa ang dagat. Ako lang. All you people look at me like I'm a little girl. You over there. Yee. Diri po to akong unang akuan. Itong vlog na mukbang. Anuhan nyo, wala mao nga mukbang. Diri o kay kuan hayag. Super hayag kanang puti kayo ko tan-aw. Mo niya akong ganahan kanang puti ko tan-aw, gwapa kay ko tan-aw. Bro, artista nga wakapasar. So guys, tiis ganda sa mi karon ang mahitabuan ni. Perti kainit tapos mag picture mi grabe jud no. 9% picture, 1% ligo dagat. Diba? Mas daghan pang picture kaysa sa dagat. Lang siya din na. Lo, my god, nice. Makitaan guys. Dada daw? Airplane. My god, ang ganda. So, maghubo na ko. All you people look at me like I'm a little girl. Slave for you. Ano na ako final attire? Ano kay kauban? Hello. So, first time na ako maging ano yan na 60-60 ko no kay Rajig 60. Pero ganahan kay ko sa view. Pagwapo kay view. Ito na. Init lang jud. Init kayo. Yan guys. So, para makita ninyo ang tinuod na view. So, I'm sure daghan mga ibog yun. Tignan nyo. Medyo, di man jud kayo siya kanang, tawagan na kanang na-discover pa kaayos. Kay kasagaran, dili sila ganang mo anhideria. Init lang jud kayo no. Init lang. Sige lang, anad na ko. Tibay niya akong panit. We're worth it kaayo guys. Woo! I love the place. Gusto ko mag-hot. Alam mo, dressing panan o dira abala na nga. Pagod na mi diri ah. Ang importante guys, nga maka-video. Ang importante guys nga maka-video ko kay ganahan kay ko. Pero tiis ganda kaayo kay wala na nga itom na mi inyo guys. Lamig in dagat guys. Yo, ngambak na tadiraa guys. Bye. Mamuna, basilig yung bihan eh. Undangin na. Tapang dagat. Tapang dagat kol. Hi guys, muna magligo. Wala sila gligo. Ma, nganong karon naman ka ma? Wala ka ganahan. Ikaw na maging sukoy. Sukoy, siyempre. Ukoy na sila lo. Katawa kay si Pog, ano? Katawa mo na siya sa sukoy-sukoy mo. Sukoy guys, alam mo. Ay, akin na niya ba? Age. Kaya nakakatawa. Sukoy lagi. Ukoy. Wala ba? Sukoy. Alam mo ba ang katas ng mani ang mais? Masarap at malagkit. Corny.
may sawang paraiso. Ari kagikan ganina. Dagat. Kaya magiyo ko ukoy. So nice to be back. Britney Garden. Saka, pangitan ako. Ah, amigas ko. Amigas ko. Ang sakit. Ha? Magkuhan-kuhan sa Mika. Hello. A few moments later. I know I may be young, but I've got feelings too. And I need to do what I feel like doing. So let me go. Just listen to me. All the people look at me like I'm a little girl. Well, did you ever think it'd be okay for me to step into this world? I'm a slave for you. I cannot hold it. I cannot control it. I'm a slave for you. An hour later.